Survey mipakita nga iya sa syudad ang mga dalan sulod sa Beverly Hills Subdivision. Apan ang problema, wala mapil ang dalan nga nahimutangan sa duha ka gate aron makasulod sa subdivision. Leslie Caminada Vistil, Sugin-Limi. Gisubay sa mga sakop sa survey team ang lunang agi-donate ni Eddie Walbright sa Dakbayan sa Subo sa panahon ni kanhi Mayor Eloy Bores. Nasuta sa survey team nga covered sa donation ang tanang dalan sa subdivision apan wala malakip ang dalan nga nahimutangan sa duha ka gate ug guardhouse. Muagi pa sa dalan nga wala ma-donate aron moabot sa dalan nga gipanag-iya sa syudad. Ang gidonate nga dan distansya ilang guardhouse. So naapay portion sa dan nga ma-donate nga tuwa dito ang guardhouse. Ang legal officer sa Dakbayan sa Subo, Attorney Jeron Castillo, nagkanayon nga bupahigayon sila og clarificatory meeting ug mga adlaw aron ilang mahiskutan ang maong problema. Maugin na, no? At the end of the day, it's about having a peaceful resolution and probably having a common ground. Magkasinabot lang sila. That is for the benefit of the community there, no? Ang atong gitan-aw man gud ang kaayuhan sa tanan, dili lang sa usa ka sektor but all of them. Gisuwayan sa pagkuha og habig ang presidente sa Beverly Hills homeowner nga si Maya Franco apan wa kini silang panimay. Leslie Caminada Vistil, News 5. Apektado na ang pamalakad sa kagamhanan sa Dakbayan sa Toledo tungod sa giaprubahan nga budget nga gibabagan sa unom ka mga konsehal sa Dakbayan. Mao nga nagpatabang si Toledo City Mayor John Henry Sonny Osmeña sa Court of Appeals. Ryan Sorote, Sugin-Limi. Midangop sa Court of Appeals si Toledo City Mayor Sonny Osmeña kalabot sa nag-ungong nilang 2014 budget. Bido sa petition for certiorari with special prayer for status quo anti-order, temporary restraining order of preliminary injunction aron magamit ang ilang 619 million budget. Nasayran nga gikwestiyon sa unom ka mga konsehal sa Toledo ang maong budget nga napalabang na nila. Miluwat og preliminary injunction ang korte sa Toledo, hinungdan nga way magamit nga kwarta ang Dakbayan. Mato ni Toledo City Legal Officer Attorney Glenn Cavada nga legal ang pagkaprobar sa budget. Okay, naamang may preliminary injunction, hindi ta makagamit sa tuwang budget sa Toledo City, so ato po itong ipati-TR opod sa mga justices. But unta nga magpa-special raffle ang kampo ni Osmeña apan wa ang mga huwes. Ilang panghinaot nga matagad ang ilang petisyon sud sa duha ka semana aron makagamit na sila sa kwarta. Supak sab sila sa laraw nga i-reenact ang 2013 budget nga 400 million pesos kay kuwang ra kini alang sa mga galastuon sa Dakbayan. Gipangandaman karon sa Toledo ang pag-abli sa klase ug ang ilang nagsingabot nga pista. Kay way kwarta, apektado ang ilang basic services. Wa pa sab na release ang 13-month pay sa ilang mga empleyado. Wa na sab pautanga ang Dakbayan og gasolina sa ilang supplier nga gikahadlokang makapiang sa operasyon sa kapulisan, kabomberuhan ug ubang pang mga buhatan sa syudad. Ang Toledo City, murag hapit ito mag-shutdown kay wa tay ikabayad sa kuryente. Atong tubig, basig putlan po tao, di ta makabayad. Ryan Sorote, News 5. Doon na pa'y panahon kadtong mga tao nga wa pa makapahimo sa summer, ilabi na kadtong mga estudyante. Nakadto na ba mo sa kawasan sa Bajan ug sa White Sand Beaches sa Moalboal? Aniya ang summer experience ni King Perez. Sama og kaluhang lungsod sa Badian ug Moalboal sa habagatang kasadpan sa lalawigan sa Sugbo, kung turismo na ang hisgutan. Ang duha ka lungsod kanunay nga dagsaon sa mga nagkadaiyang turista bisan og dili summer tungod sa ilang mga atraksyon. Sa barangay Matutinaw sa lungsod sa Badian nahimutang ang labing inilang Kawasan Falls. Gikan sa highway kinahanglan nimong lakon ang dulan usa ka kilometro padung sa waterfalls. Di hinuon ka laayon sa paglakaw-lakaw kay sugaton man ka sa mga nindot nga talan-awon. Sa kantidad nga 10 pesos na entrance fee, mahimo na kang mutusmaw sa bugnaw nga tubig sa Kawasan Falls. Dunay mga lamesa nga maabangan sa kantidad nga 50 pesos ug duna say room accommodations nga mokabat og 1,500 ka pesos. Lakip sa mga kalingawan diri sa Kawasan Falls mao ang pagsakay og usa ka bamboo raft. Kundi sa kantidad nga 300 pesos, mahimo na kining kasakyan sa 12 ka tawo. Sa mga dili kayo kahibaw mo langoy, mahimong makaabang og life jacket sa kantidad nga 50 pesos.
Alang sa mga beach lovers, ang puti nga baybayon sa Basdako sa Moalboal mao'y kinaham. Dinhi sa Mugikan padung sa Pescador Island nga usa sa mga diving spot sa maong lugar. Maabot nimo ang maong isla sakay ang pump boat nga maabangan sa 2,500 pesos. Gawa sa mga cottages, mahimong mag-overnight ining simple nga non-aircon beachfront nga mga kwarto sa kantidad nga 2,000 pesos nga masudlan sa napo ka tawo. Naway mo ari diri nga mohangyo. Siyempre pangyon pud namo. Kay dili ba ya pareha ba gulta mangita katag court. King Perez, News 5. Og mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Huwebes, Bayo 22, tuig 2014. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa pagatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kalabaw pa sa balita, Action!